pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Si Jesus mingon nga ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Ang Biblia mismo. Gani sa dihang gitintal si Jesus ni Satanas sa tulo ka beses, kanunay siya mong gamit nga kini na sulat. Kini na sulat. Kanunay niya gigamit ang Biblia iyong pagdepensa kadto kang Satanas niya. Kaya nasayod po si Satanas nga ang pulong sa Dios kamatuoran niya. Karon makapanitay kay nabatunan nato ang kumpletong pulong sa Dios, ang Biblia. Do kanang naa sa inyong mga gadget karon, kung sa among dinapit ng mga bisita, pasin maglibog mo asa man ang Biblia. Tungkol sa teknolohiya po, napasayon, dili na magdadala bukat na nasa gadget. Pero daghan gyapon ang naglibog kung tinuod ba gyud ang tanan nga sulat sa Biblia. Daghan magong mga tao ang naguna-una nga ang Biblia kuno tumutumo ra. Isulat lang pinagi sa mga emosyon sa mga writer. Pero tinuod ba na may suon? Bueno, atong isgutan kung tinuod ba gyud o kasaligan ba gyud ang Biblia. Kung doon na kay, sa pag-ilustrar, kung doon na kay suod nga higala nga kanunay musultik tinuod ng mga butang nimo sa taas-taas na panahon sa pipila katuigan, matawag ba nimo siya nga kasaligan? O siyempre, kay na-prove na tested nimo siya, kasaligan din siya. Iyon anak po ng Biblia. Ang Biblia bisag karaan na nga basahon o libro, ini kasaligan niya po. So sa pagi, panalitan may igsoon, ang mga writer sa Biblia, isulat nila bisan ang dili nila maayong nahimo. Mga kasaypanan nila. Una-una si Jonas. Diyan gisugod ni Jehovah si Jonas sa pag-adto sa Ninive, aron nga awhagon sila nga naglagon kining maong syudad. Usay gihimo ni Jonas, hindi pa siya sa laing direksyon, no? Tungod ni ana nga pagsupa, naguman niya ang pait nga resulta. Kung nasayod ta ni ana nga istorya, nga naman, tungod kay gipasulat ni Jehovah ang mga sayo sa mga karakter sa Biblia. Usa, tinaw kayo nga ang pagkamatinud-anon sa tanang magsusulat sa Biblia, nagpakita na importante kanila ang kamatuoran. Kay bisan sayo, no, isulat man diha sa Biblia. Lain pa, sa Biblia, doon na po'y tinuod o praktikal ng mga tambag. Panalitan, palayo sa Biblia sa Proverbio 15:1. Matikdi kung makatabang ba din nato? Proverbio 15:1, ang kalmadong tubag makawala sa kapungod, apan ang sakit ng mga pulong makahalin sa suko. Di ba tinuod ni nga tambag maisuon? Kung doon ay mga away, posibleng musilaog din ang suko, kung sakit ng mga pulong ng atubuyan, pero kumusta man kung kalmado tang mutubag? Usahay kung ay away muhilog ta, o kung istorya ta kalmado tang musturya, di pa makapalinaw ni sa panag-away. Nagpakita na maigsuon nga ang mga tambag sa Biblia, tinuod iyon o praktikal. Dili lang kana, no? Kung atong i-research yun ang Biblia, tugma ko siya sa siyensya, science, history, prophecy, mga dagna, makaingon kita na tinuod yun ang Biblia. Pero bisan pa man niya na may sun, daghan diya pong mga tao ang walay salig o wala nagtuo sa Biblia. Bueno, panakod ba ang imong yunahuna karon? Bueno, atong tanawon ang duha ka minuto nga video, diin ang usa ka tawo sa primero, nagduwa-duwa sa Biblia, pero nausap ang iyang palantaw. Atong tanawon ang video. Sa nagdako ko, wala kayo hinibaluhan bahin sa Biblia. Para nako ang Biblia, nagkasumpati dili sertipikanon o tinuod. Nakita nako nga ang Biblia o relihiyon, di base sa emosyon o dili sa kamatuoran. Sa natungad to, iskwela ko, kung natapos na ko ang kurso na ceramic engineering. Sa migraduate sa college, may ipon ko kuya sa akong mga parente na nagtunog Biblia uban sa mga saksi ni Jehovah. Kung ako silang giingnan, ako ka ng Biblia, pwede ang nag-isang sa interpretasyon. Kung ako sa mga parente ninyo, ako kung sa kahapon mo pang ganamo sa pag-study o ipakita sa mga saksi na sa'yo sila. Itubang ko, o sige, nainundun ko, din gibasa na ko ang Salmo 37:20. Ang mga matarong mag-uwi sa walay katapusan, di gisiyutan. Wala na ko lain pang mahunahunaan na interpretasyon niya na. Nakita na ko ang mga punto sa Biblia, dili malalis, pero di pa ko sigurado kung muna ba na kamatuoran. Nakuto o epekto na ko
atong pakugbukan sa Biblia sa pagpamatuod nga tinuod ang gihimo niini. So gusto na ko ipakita ninyo kung saan pakumbisan nako nga sakto ang Biblia kung madiskuti bahin sa siyensya o mabasa na diha sa Job 26:7 kini nagingon. Iyan nabuklat ang amihan ng kalangitan ibabaw sa kawang nadapit. Iyan libitay ng yuta sa wala. Isulat ni halos 3,500 katuig ng nilabay. Kung nasulat ni diha sa Biblia nga ang yuta libitay sa wala o mga 300 katuig pa lang nasabtan sa mga scientist nga ang yuta nagbitay sa wala tungkol sa grabidad na mo'y gitudlo ni Newton. So, nakakumbinsa yun din ako na sakto ang Biblia kung bahin sa siyensya. Kapilpon sa nakakumbinsa nako ang tagna na nakiskot bahin sa margakong sa kalibutan. O nga ang Biblia wala magkasumpaki gikan sa Genesis nato sa pinadayan. Samtang nagpadayon ko sa pagtuon, nakita din ko na ang Biblia tinuod. O ang pagpadapat sa akong nakakunan sa Biblia, nakapahimo sa akong kinabuhi na mas malipayon o malinawon. Nakita pa rin yung mga igsoon, mga bisita, nga sa primero, negatibo kay siya paglantaw sa Biblia. No? Nauna niya, mugda naman na sa emosyon sa nagsulat, no? Pero dihang isusi niya, no? Sa iyang gihimo, una basa niya Salmo 37:29. Huwag siya ikalalis. Ang mga tao magpuyo sa yuta, santo-santo. Huwag ito malalis siya. Wala yung mga implikasyon niya, posible nga kung na siya una-una. Matong sa iyang gihimo, huwag siya matagbaw, no? Nag-research siya sa Biblia. Hantod niabot siya nga ang Biblia dito kung sa science, no? So, makita nato, mananingkamot siya, kaysa primero nagduha-duha man. O sa punto ni ini ka nato. Kung nagduha-duha ka sa Biblia, maayong susihon nimo ang Biblia. Ikaw